May mga kasiloy kini sila andales para sa CD and Digital karong adlaw Abril 3, Bernisan tuog. Anya kita diri karon sa OAD Tabor Hill dinhi nahimutang sa Barangay Talamban, Cebu City, usa sa mga lugar nga dagsaon sa mga deboto kada Semana Santa. Makita ninyo sa akong loyo nga bisan sa naglagingit nga adlaw anaagi hapoy mga nagsubay sa Via Crucis o Way of the Cross. Bisan pa man og tuyoon og tungason kining lugara, padayon gihapon ang pagdagsa sa mga tao matag Semana Santa alang sa ilahang pagampo og pamalandong. Diri sa kilid makita ninyo ang mga stations nga moabot og 16 ka buok hangtod kini sa pinakababaw nga bahin hangtod sa paghulagway sa pagkabanhaw ni Jesus. Dito sa ibabaw adunay mga lingkuranan, mga lamisa ug mga landong nga dapit kung asa pwede mo pahuway ang mga deboto, mag-snacks o magbanding kuyog ang pamilya. Aduna po din hate chapel, tindahan sa religious items ug souvenir ug usa ka chapel nga adunay mga relics sa mga nagkadaiyang santos. Ang Tabor Hill abli kini gikan sa alas 5:30 sa bungtag hangtod sa alas 10 sa gabi ug mamahimo pud diri nga mukumpisal, magampo o musimba karong Semana Santa. Aron masiguro ang seguridad ug kahanay sa maong lugar. Anaay mga naka-station nga mga taga Cebu City Police Office, Cebu City Transportation Office, nga miyembro sa Philippine Red Cross. Ang Tabor Hill nahimutang sa babang bahin dinhi sa Barangay Talamban, less than 10 kilometers away gikan sa downtown Cebu City. Kini sila lang dales para sa CD and Digital.